So diri lang katangman kay para dili mabulgar atong sekreto ba. Oh, sige, pastor. Hindi man ko gipalagot. Ligsan tagyo ka, pastor. So karon magwali ko kay grabe na kalamidad ang niagi. Ay suon ko, siya ro mo kaamgo. Grabe nang pagbaha. Busa pagbago na mo. Balik na mo kalagad sa kinahitasan. Wala po ni pastor nga piki o gaban na banha ra ning karsada ay. Nakahabayan na sa rabaya. Hugaw baya jud kaayong tiil. Yan na po ning bayot oh. Salot ka sa kalibutan. Hoy pastor, adyo kog padunggaan ng salot. Unsa ka draday? Dili man ikaw akong pasabot ng salot. Kabalo man ko nga ako'y magipasabot sa salot, pastor. Guilty man kay ka. Usig tinuod. Lilimpyo kay ka pastor no? Mas dalag baya kag binuhatan ay. Kuya po ka makaistorya sa kuha no? Mura po kag sayod sa akong mga mali ba? Ay sos, pastor, gigamit ra nimo na pagka-pastor nimo aron makachika ka. Ay ko gilara. Anay mong ipangistorya ba? Makasasala na kay na. Wadyo ko na sayod na. Biyaan na lang ta ka oy. Ah, naman to kong classmate, uy. Uy, chika. Kawalo. Uy. Yes! Hi miga. Uy, pastor, may udto. Ate sa'yo mo gipaabot. Miga. Akong classmate, pastor. Pwede ko mo share mo mga pulong? Aw, pwede man kay pastor. Awa si pastor, nangadarit na. Kini majaming dyan ako ni Ron. Ayaw gid pailad ana day. Wa na, nadala na siya sa jamming ni pastor. Wow. Sundan ako ko si Labi. Pantay lang yung kang pastura ron. Makugi palagot. Ligsan tagyo ka, pastor. So diri lang katangman kay para dili mabulgar atong sekreto ba. Oh, sige, pastor. Ligsan tagyo ka. Aga!